Paliog perindog ta, atong basahon ang Santos Ebanghelyo before ta magsugod. Ang Ginoo manaaka ninyo, ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nakadungog usab kamo sa gingon, ang atong katigulangan kaniadto ayaw pakyasa ang imong panaad, kundi tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apain, karon sultihan ko kamo, ayaw gayod panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kaya ang langit mauman ang trono sa Diyos. Ni sa yuta, kaya ang yuta mauman ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kaya kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makaitum sa usa ka lugas nga buhok. Kaya na lamang oo o dili, kaya kung may mukapin pa niini, kana gika na sayawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Balik-balingkod. God is good. Grumble na inyong tubag. God is good. All the time. Oh, rumble. Humingho, God is good. Grabe. All the time. Siyempre. Ari ko nung aside ba, kay katugo na naman eh, no? Ay sa mugtingog diring aside, kirisang aside, apil mo diha sa taas. Yung ho, God is good, ay mo palupig sa pikas. Yung ho, grabe. God is good! Grabe sila mo. Response, oh, bantay mo diha, anda mo diha, no? All the time! Ari na po ko sa pikas ba, no? God is good! All the time! Wow! Buhi ang Ginoo diri sa Baes City. Dungan ko na tabi. God is good! All the time! Karon, si Kristo mingon, pinagi sa mga apostoles. Mingon siya sa Acts of the Apostles, chapter 10, verse 38. Muna itong pamalandungan karon. Ningon si Christ, ningon din he. Si Jesus, may tungod ni Jesus nga Nazaret nun. Dili ba nagsugod kini sa Galilea human pagwali ni Juan? Giyatagan sa Diyos si Jesus sa Espiritu Santo o gahom. He is anointed by the Holy Spirit. O giayo niya ang tanang mga gipaanto sa yawa. Niadto siya sa nagkanlaing mga dapit ug naghimog mga maayong butang. Sa in English pa, Jesus is anointed by God, anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirits. O sige ngon? To heal, inaya ninyo, to heal all of the oppression of the evil spirit. O sige ang igamit? All. Wa sa mga to heal some. Nga iyang ayuhon ang pipila. Tanang oppression, nagikan sa yawa, ayuhon ni Kristo. Kinsay mo ayo? Kinsa may impersona Kriste. Kinsa? Therefore, tanang kaparian, makaayo sa tanang oppression, gikan sa yawa. Nasabtan. Uy. Dito ko sa Banawa, mga igsuon. Alliance of Two Hearts, Parish. Dito si akong professor, si Father Ben Trasso, si Father Alex Kula. Dihay, gikan sa Chicago Bulls. Bago pa kuno siyang ninaog, ani, nilanding. Kita man siya sa post na ko, ni Adto din siya sa Banawa. Naglisud og lakaw. Father, naadyo ko diri, Father. Dito nag-atang sa hagdanan, itago na ko, kay nahuman na ko ito. Dito gikan pa ko sa Chicago, Father.
One year na ako sakit, Father. Nagpa-MRI na ko, di na ko masabtan nga nung dunay manusok sa akong likod. Father, normal tanang laboratory test dito sa Amerika. Why findings? Why diagnose? Nakadungog ni ini si Father Bentraso, si Father Alex Cola. Mga pari, hangtod karon diha sa two hearts, alliance of two hearts. Ahong ginan ang mga pari, Father, wala na ko'y authority diri. Mutugot ba ka nga atunggaan siya sa prayer of the church, sacramentals. Deliverance prayer is one of the sacramentals of the church. O gipahiran ako ang iyang likod sa holy and exercise oil. Kaibaw mo, atubangan ni Father Bentraso, live man taron, pwede niyo pang, galing ako mga classmate, si Father Harnell, under ni Father Ben, pwede niyo pangutan noon. Atubangan nila, completely healed si Lula. No? Akong ginas, Father Ben, ang iyang sakit, dili natural. Ito gingon ni Brad Eugene kanina, preternatural in origin nga sakit. Lying word, oppression from the evil spirits. Iyang ayuhon. Pinaagi sa sacraments and the sacramentals of the church. Tanang pari, Judy, why mamisik? Makaayo galing albularyo nga waordinahe. Uy. Samot na ni sila. Atong pagpakan atong kaparian. There are three kinds of world. Pila ka buok, klaseng kalibutan. Three kinds of world. The supernatural world. Sa una? Second is the preternatural world. The third is the natural world. Kinsa man ning natural world? Itang tanan diri. Natural human beings, kita. Kining atong kalibutan, nga gipuy-an, gitawag ni natural world. Kita. Kinsa man pod ang preternatural world? Mga fallen angels. Mauning mga agta. Mauning mga diwinding higante. Mga white leading itom. Mga kapre, mga tiyanak, mga manananggal, mga ungo, mga balbal. Nagtuo ko mga storya rin na ba? Na-encounter na nako during exorcism. Preternatural beings. They are fallen angels. Mga nahug, gikan sa langit. Kung ang ayaw dyan magkalipay, dunay mo duol ninyo, mingon salamat, Brad, hulog ka sa langit. Nausa ko? Usba ka? Hulog ka sa langit. Way laing nahulog sa langit ang demonyo ra. Munang ay kalipay kung dunay mingon nimo, salamat sister, salamat Brad, hulog ka sa langit. Munay gitawag preternatural beings. Kining preternatural beings, doon na po sila'y preternatural power. Preternatural gift. Preternatural healing. Preternatural vision. Muna, di tanang vision, di tanang gift, di tanang healing, gikan sa Ginoo. Gikan sa preternatural beings. Namantay mo na'y mag-healing-healing sa Facebook, sagpaon ang ulo. Pang! In the name of Jesus. Pang! Pour out the Holy Spirit. Pang! Naamay mabasa sa Biblia nga nang hapak ang mga apostoles ug agtang. Uy. Naabay nabasa sa mga apo sa Biblia nga sa pagkunsad sa Espiritu Santo nga tumba mo nga manghigda na mo sa samento. Panuhutan mo pagkaluoy sa mga uto-uto. Masisya ka mo higda. Maghiling taron. Yung manghigda mo niya. Yung warabod yun na hinlo. Mayong tagimapan eh. Perting abuga. Pang!
Isa ko hindi matumba na. Isa hindi matumba na. Hapakon man imong buna-buna. Yang di pa yun matumba itud. Pero tinuod ang matumba, tinuod na. Doon na sila'y preternatural power. Kinsa man yung supernatural world? God, angels, and His saints. Ang Ginoo, mga anghel, o mga santos. Asa man gipaambit ang supernatural power na asa tanang kaparian through His sacraments. Healing without sacraments are lacking, are nothing. Usa man na-heal ka pero wa mapasaylo imong mga sa. Manang panahon ni Padre Pio, daghan kayong nangaayo, daghang nangausap because of the sacrament of confession. Uy. Wala na ka-powerful ang sacrament. And then anointing of the sick. Ya usahay ang atong misconception na mutawag na tagpare kasi pagtuo nimo hapit akong mamatay inyo kong gitonglo kay nagtuutang kini mga sakramento ha sakramentos pangtiwas tinuod dili dili ni sakramentos pangtiwas sakramento ni pagluwas. Amen. The supernatural healing, the supernatural grace is in the hands of our priests. All priests are healers. Uy, ako yaw juga, Father. Special ka. Ang kuno na ko, special ko. Special child. Why pinalabi ang Diyos? Patas ang iyang gahum nga gihatag namong tanang kaparian. Amen. Inig-consecrate sa pari, sa pan, dili na ordinaryong pan, lawas o dugo na na sa atong Ginoong Hesukristo. Punang kamungan niya din ni karon, simba mo, dugangi inyong pagsimba, mga nanay o mga tatay, ganuman, pinaagi na na, ma-full charge ta. Si Kristo ra, munang cares, munang confession, pinaka-importante kayo, kidaghan ka na to, why kumpisal-kumpisal? Uraog, first communion pa siguro to. Sa Padyos Katekista ang gisulti. Igo raman silang nag-copy sa blackboard. Confession. Pinaka-powerful na. Kung si tatay, si nanay, maprotektahan ang tibok panay. Kung magpaubos kita, muangkon kitang tanan, apil ang pare, muduol sa sakramento kay si Kristo ang nagtukod sa sakramento. Amen? Atong pagpakan ang Ginoo. Nakaroon, diig gahom ang mga albularyo. Diig gahom kining mga tao nga healer sa to katilingban gikan sa preternatural world. Nasabtan? Ang mga albularyo, doon na sila'y kapilya. Doon na sila'y mga santos. Tinoo dili. Nasuko na kong albularyo, parti nilang sukua sa kua, gisungko nila dito sa kumbento. Padre, hununga imong wali again sa mga albularyo. Kay makub among kaldero. Kung doon na mo'y habak karon, kung mahal inyong habak, daghana nga demonyo. Kay high rank manang naadya. Kung powerful kayo ka. Kung ang imo, ni-intensify imong power, high rank na sa demonyo ang anaa nimo. One time, sa kabataon, 6 years old o 8 years old, na bata, na lalaki, naghabak. Sabak kay siyang kay makita man niya ang mga preternatural beings, mga demonyo. O samtang nagsulti ko dito sa office ni Naitabo sa Valencia, ako giingnan ang nanay, usay problema sa bata na hindi man maduol sa kuwa. Madlok man siya sa kuwa. So, Father, ganahan na mo uli, Father.
sa nanay Habak, sa naa father. Tangtanga. Itangtang sa nanay, umingon ang bata, nay, nang gawas ang duha ka itom nga tao sa imong gisurinder nga Habak, ngadto ni Father Darwin. Nay, nihunghong nako ang duha ka itom nga tao. Nga unsa na may ilang Pinoyanan nga imo mang gisurinder ni Darwin ang Habak. Unsao na mo pagprotektar kanimo? Kunwa na may Pinoyanan. Asa sila nagpuyo? Sa inyong Habak. Ningon ang demonyo, mga eksunan, duha ka demonyo, doy, suguon ka na mo, maluoy ka na mo, doy, kawata ang Habak. Ningon po ang bata, ma, ningon ang duha ka itong nga tao, kawata ang Habak. Ningon po ang mama na ko, Father, ningon kuno ang duha ka itong nga tao, kawato na mo ang Habak. Ako din gi-break ang Habak in the name of Jesus, the deliverance prayer of the church. In the name of Jesus of Nazareth, whose tremendous power is God, and his most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out the unclean spirit to depart from these amulets and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. While nagsigi kog prayer sa prayer of deliverance, ang duha ng layat sa koral. Ningon ang bata, ma, nang layas na sila. Ug ang bata, wa na madlok na ko, nilingkod na sa akong atubangan. O naminaw. Samtang nagunahuna ko sa gisulti sa bata, luya sa mong silingan, no? No? Tuwa na layat ang duha ka demonyo dito, no? Nga di mo buka tuliko to ang silingan dito. Unang tudluin yung silingan kay mang layat ni karon, kay na-empower na tang tanan karon. Amen! Nalipay ba mo karong hapuna? God is good all the time. Atong pakpakan ang Ginoo. Karon, kung kamong tanan, yan iadin ni karon mo duol sa pare, you receive the supernatural protection. You receive the supernatural grace. Therefore, you can protect your family against the evil spirits. O sa kasimarista, bago na-assign sa kuwa, niulit na siya itong miaging mga Lunes. Niulit siya na ako, Father, nagpasalamat ko kay si Papa ang sigsunod ni mo. O niya, naitabo, Father, nangumpisal siya. O, nagpa-deliverance. Ang sakit sa iyong Papa, mga eksyon, lisod ayuhon, imposibleng ayuhon. Ang sakit sa iyong Papa, arkoholik. Mangurug na iyong Papa kung dili kainom kada adlaw. For 26 years, adi man sayo pa mo inom. Di ba? Siya, magkurug ang iyang kaunudan kung di siya kainom. For 26 years, ha? Kaya ba mo, pag-deliverance niya, ni kurug ang tibuok niyang lawas, ni vibrate yun. Di niya mapugnan iyang lawas, niya nung ni vibrate ang iyang paa, perti yung kuruga during prayer of deliverance. Og iyang nabati nga dunay espiritu nga nigawas sa iyang lawas. Human sa deliverance, human sa pagdawat sa sacraments, confession, anointing of the sick, and the Holy Eucharist, and the deliverance prayer, pag uli nila sila, ha, wa na kuno siya mukurog, bisag wa siya mo inom. Almost beyond 2 months na, wa na mo inom. Di na ganahan iyang pampamutan-aw sa bino. Na wa ang iyang gana. Di gani katuo ang seminarista. Iyon ang seminarista pa, ayaw kalita. Na ko'y imperador daw. No? Mag-inom ta.
Ingon iyang papa, Dong, unsa mong pagkahitabua? Nga wa naman siya'y lasa nako ang pag-inom sa bino. Mismo ako naglibog sa akong kausaban. Sa akong pagkaayo. Nga naman, dili ikay makausab nimo. Dili ako'y makausab sa kong kaugalingon. The grace of God. And where we can receive the grace of God? In the sacrament. Sacraments are instituted by Jesus, efficacious sign of grace. Unsa ang sacraments? Efficacious sign of grace. To receive the divine life. Saan ang divine life? Grasya. Ug ang grasya may makausab sa imong bana. Ang grasya may makausab sa imong asawa. Dili ka kausab sa imong tapat. Dili ka kausab sa imong pamilya. But only the grace of God with our 100% cooperation. Because the grace of God will operate when we cooperate. Amen? Muna nga, balik ta. Unsaon na ito pagprotect ato kagalingan? We need to receive the supernatural grace of God. Where? In the hands of the priest. Kumuato mo sa albularyo. Kung doon ay albularyo, dari pa, pasailo ako. You curse yourself. Mga anting-antingan na ni Adinhi Karon, di madutlag bala, di madutlag guna, di madutlag sundang. You curse yourself. Gitunglo nimo imong kaugalingon. Apil ang upat ka henerasyon. Gikan nimo. Muna yung white kalinaw ang mong pamilya. Gubot paslukot. Because of the occult spirits, nag-torture nila. The more kamundulang albularyo, mang babarang, mang kukulam, the more gubot imong pamilya. Magkasakit-sakit mo. At umiaging adlaw, mga 2 weeks ago, from Diocese of Butuan, si Nicole Princess. By the way, para magkasunod mo sa mga testimony all throughout the globe, sa ilang mga testimony, follow and subscribe sa YouTube channel nato. Every day, 7 videos atong i-share. Aron lang yun pag-educate. 24/7 gani ang light tinunguan. 7 videos lang. Aron pag-educate sa tanan because false knowledge is very dangerous. Ano sa to? False knowledge is very dangerous. Si Princess Nicole, na dito iyang interview, 6 months na siya bedridden. 6 months. 6 months, nagtaking og duha ka tangki sa oxygen every day. Yeah, pakusog jud iya oxygen, mga 8, number 8 kuno ang gikusgon. Kung niya nahitabo, bugat kayang lawa, sakit kayang mga unod ug bukog, di na masabot. Tanang private hospital sa Butuan, ilan ang nanggisuroy. Sakit kayang likod, dili mahikap yang likod. Ug ang iyang pain reliever, fentanyl. Kamu mo sa ng fentanyl, bunay pain reliever ni Duterte. Eh, lahing kinayang lawas dahi. Mama, relieve siya, kumuinom siya fentanyl. Morphine, fentanyl, o mga IV nga pain reliever i-inject niya. Why effect? Pag-adto niya sa office, akong inan, make a good confession. As if katapusan na nimong kumpisal karon. Kumpisal siya, 20 years old. Humag kumpisal gi-anwent na to. O niya human, di pa deliverance. Uban ang iyang pamilya. While nag-deliverance mga eksoon, bisag ikapon iyang likod, sakit kayo, di na siya katindog. Di na siya kalakaw. Iniglingkod niya sa wheelchair, alsahon pa si ang papa, ang duha niya katiil, parang mabutang atong tumbanan. Kaya mo, nang hilak silang tanan, ako giinan sila, kay nalubot na nilang private hospital sa Butuan, sa Cagayan, sa Davao, abot pa sila Manila. Dako kay sila utang.
Kaya duha ra may ilang anak. Langi pa rin kabutan, Jod. Bahala na magkautang-utang. Basta maulian. Niduol po sila klase-klaseng mga albularyo. Ako sila giinan karong adlawan, iduol na mo ni Kristo. Sakramento. Kumpisal ka mong tanan pang umpisal. Ang tibok pamilya, na ang nanay, na ang tatay, na ang kompleto nga pamilya. Na yung iksuon, yung kinamanghuran. Pagkupan nila kumpisal, nag-deliverance me, natinga yung mama, kay dili na sakit ang iyang likod. Nawagtang ang grabe nga kasakit sa iyang lawas. O, hangtod karon, gikan na tong una na pagdawat niya sa sakramento, iba mo, gitangtang niya yung oxygen, hangtod karon, wala na siya'y oxygen. Grabe no? Jesus, Acts of the Apostles chapter 10 verse 38, Jesus is sent by God to heal all of the oppression of the evil spirits. Ya kun kita mo duol ta sa sacrament, confession, adoration, pinakaimportante. I hope ang ato mga simbando na Adoration Chapel. Ya kung way Adoration Chapel, ato bang tas tabernacle? Walang tabernacle, mang luhod ang tibok pamilya. Adore Him. Ang uban, aron makabaton sila gahom, asa man sila mo adore. Adto silas langob. Asa sila? Langob. Alas 12 sa kadlawon. Adto sila magtuwa-tuwa dito. Adto sila sa mga bukid. Nadaghan kayong mga karaan ng mga kahoy. Alas 12. Adto sila sa sibenteryo. Alas 12. Yung mga pinoyanan sa mga preternatural beings, mga fallen angels, yung humanana, di na sila mandutlag bala. Magsuot na sila mga agimat, mga perlas, kay mauki ni proteksyon sa mga malas. Pero wala na'y katunga, wala na'y kumingking, kung tibuok pamilya muluhod sa Adoration Chapel. Ganuman, si Kristo na ang pain nga gikan sa langit. Atong pakpakan, si Kristo, mga isuon. Yan si Nicole Princess Ron, empower yung mamagpapa, sila na yung mupadayon sa deliverance. No? Kaya they receive the supernatural power through the sacraments. Amen? Nalipay ba mo karon nga adlawa karong hapuna atong pakpakan ang Ginoo. Usa ka pulis ni duol sa akoa kay iyang anak naghikog jud. Matanoon nga lalaki ngadto sila sa office nga akong giingnan, Brad, unsay problema? Ano ni picture na ko, no? Unsay problema? Isa, pads, tabangi ko. Ang akong anak naghikog. May gani, may pagkabitay niya, may pagsud sa akong asawa. Na akong gi, kumusta ang bata? Naglakra pang pisi sa iyang liog. Nga grabe kayo trauma. Sa doong anong magpakamatay man ka, isa na ako, Father, wa ko'y planong magpakamatay. Anong, naghikog man ka? Wa ko'y planong maghikog. Yung ano man? Baka kalibutan nga, naghikot ka? Wala, Father. Naunsang pagkaunsaadong nga, wa man ka plano. Nasuko ka mamani mo? Wala, Father. Inspired ka ikaw, Father. Ano man, bago pa ming nagtanaw, passion of the Christ. Kay Bernie Santo man to. Pag humani mong tanaw, unsay nahitabo, nisud ko sa akong kwarto. Pag sud sa akong kwarto, Father, mao na to'y katapusan nga akong nahinomduman. Uy! Basta yung anak, ganit mahitabo, walking possessed
ang maong tao. Kana bitong wa siya kahibaw nga naghimo siya krimen, pero iyang nabuhat jud wa siya kahibaw. Akong inan ang pulis, policeman. Akong inan, "Sir, dali ang istorya ta. Wa ni mamakak na kong imong anak. Walking possess ni." Ingon din ang pulis, "Say walking possess, father. Gisapian o daghang demonyo." Kasabot mo ng sapian? Kana bang daghang kwarta? No? Sapian. No? So gisapian siya mga yawa. Ingon dayon ang pulis, "Mo ba? Sige, sudta dito sa office na to. Sa office of deliverance. Ari lang ta skillet. Mga alas 9 naman to. Ari lang ta skillet kay kining hayahay. Alas 9 sa gabi eh." Ingon ko sa pulis, "Sir, ayaw ka tinga ha. Kay basig mo, hindi sukag dagan." "Sa kanon day? Kay masin unyag mo react ni Ron, okay bao? Kamo, paglikon mo kay musinggit ni basa dunay daghang yawa sud sa iyang lawas." Unya, pagsugod na namo, nagsilkos lugar, pagsil pa lang nako, nisulti na mga yawa sud sa lawas. Ah, normal kayo, responsive kayo. Did you come kayo nga possess? Kay responsive bang kayo? Pero during deliverance sa mga yawa, grabe singgit. Nga usang oras na may nag-pray, ikugahi, yun nag-uning yawaan eh. No? Sir, mag-ampu tag Santos nga Rosario. Sabi ninyo, wapang may mag-Rosario, pagkanta na mag Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dolcedo. Nisuka ang bata. No? O nabalik yung consciousness. "Ma, gaan kaya kong lawas, ma. Ganina kay bugat lagi kay ito, ma. No? Yun na pa, ma. Masa din yung lugar, ma. Anong ni ata diri, ma? Kanya, musta na mo, ma? Sa musta, ikaw may kumusta?" Unya, ingon ang pulis, ang tatay, "Grabe ka powerful si Mama Mary, father, no? Kung wata mag-rosaryo, father, dili mo gawas ang yawa. Dili mabalik sa panghuna, saktong panghuna-huna ang akong anak. Sugod karon father." Ingon siya, "Sugod karon father. Di na kumutugot ang akong pamilya matulog nga dili mag-ampo sa Santos nga Rosario." Isa kung naibaw lang ang mga Katoliko, ang pulis man to siya, mauday ni ang panagang nato sa tinuod na tong kauaway nga mao ang yawa. Itong pakpakan si Mama Mary. No? Nalang ko isa ka, padunggon ta mo ha, era mo ka hadlok. Nalang ko ipadungog ninyo, ready na mo? Uy, usa ka poses, ako na ipadungog ninyo, ready na mo? Wa lagi maningog ng uban. No? Ready na mo? Mudagan? Ayaw dyan mong dagan. Kay gukdon mo nila. No? O sa kababay, dagan ko ako video na nasa ako laptop. Di na ako i-upload. More than 1,000 na naka-video na ito. Pero di na ito man pakauwawan ng ito mga mahal nga possess. No? Satan is real. Ako lang mo padunggon parang magka ibaw mo ba unsa ka powerful ang mga santos, unsa ka powerful ang mga pari, unsa ka powerful si Mama Mary nga nakiguban siya nato. Amen. Kining mong babae registered nurse for 12 years psychologically ill for 12 years. Pila ka tuig? 12 years. Tanan niyang isuot itom. Underwear niya itom. Bag niya, itom. Iyang unlan, itom. Iyang habol, itom. Iyang mata, itom. Iyang pintal, itom. Malimbong na iyang mama. Unya, lisod kay sa ibiyahe. Kay dun na sa kagalingong kalibutan. Makigsturya sa kagalingong di katutok og mga tao.
dito na sila psychologist, tanang psychiatrist ngilang kaila, kirangan man sila, bugtong anak. Ano ko ipadungog ninyo karon? Ipadala sila ni Bishop Ming Almedilla dito sa office, na bag-upa man ilang team dito sa exorcism. Ipada dito sa office. Sa kainlag barko, si Yaw-Yaw, si Maymay. Pagawas na sila sa kapitan dito sa kuan. Isaba man kayo. Di katutok og tao, hindi siya kabasa. Bisag makakita siya, pero di siya kabasa. Upat na ka-ophthalmologist ilang gi-consult. Normal! Tingnan sila nga nung di man siya kabasa, nga makakita man. Klaro, good kayo. Makita mo niya, pero di siya kabasa. Upat ka-ophthalmologist. Naplano sila human, gikas Bohol, munitso sila sa Manila para ipa-check iyang mata. Iyang mama is nurse po. Siya, registered nurse. Pagadto dito, pag deliverance, gilam usan na mag-holy and exercise water. Ibaw mo, nakabasa na siya hangtod karon. Grabe na. Hilak yung mama o papa. Nalipay mo ba? So, maurang maraming palito na nato, tubig raman di ay. I-bless lang sa pari using the ritual of the church. Daghanda itang matabangan. Amen! Kung karon, muna ko ipadungog ninyo. Ready na mo? Muna ang actual kinapabro tayo open forum, no? Nyawa! Mao kami nagpuyo! Ay, na mong kadlok, ha? Kaya kini siya, perti ng hadlok ka dyan, no? Tell me your name. Ang exorcist, makapangutana siya imperatively. Mga pari isa, makapangutana nila imperatively. Matubag sila. Basta open demons. Na may closed demons, di matubag. Ang open demons, tabian nga demonyo, talkative, marites. Ang kaminawan yung open demons, ha? Mauni siya, open demons. Ay, sayang mga kaliwat! Dagan me na tigis po yun! Daghan nagpuyo sa iyang lawas tungkol kay before siya niduol sa Office of Healing, Deliverance and Exorcism, pinakadaghan ng albularyo ilang giduulan. Unang masabta ni mong yawa, daghan na silang nagpuyo. Di po ka, di po ta pwedeng mangutana sa yawa nga dialogue ba? Nga, musta na ka diha? Nikao na ka. Nausa po yung imong gusto. Dugo sa manok, nga puti. Dugo sa baboy, nga puti. Di pwede na. Bawal makig-dialogue sa demonyo. Pero sa gibuhat sa exorcist, imperative command. Imperative question. Tell me your name. Tell me your number. No, dili cellphone numbers. Yawa na. Tell me your number. Pila sila kabuok. Bawaan ninyo ron. Pila sila kabuok. Satan, tell me your name. We are many. Legion. Ang legion is 6,000 demons. Grabe, no? Usa kalawa, 6,000. Daghan di kang yawa. 6,000 demons. No? Many. Are you afraid of all the saints? We are many. We are very afraid of them. They follow the Lord. Are you afraid of all the saints? Yes, we are afraid of them. They follow the Lord. We are tormented by their holiness. They are tormented by their holiness. Tapakpaka ng mga santos. Are you afraid of Mama Mary? I do not mention her name. We are trembling in fear. Do not mention her name. We are trembling in fear. Abi ninyo, mo yun ay common denominator sa mga demonyo. Are you afraid of Mama Mary?
do not mention. Many times, mo rin tubag, do not mention her name. Pakpakan na to si Mama Mary. Sabi ninyo, anong confident ko? Kaayo sa exorcism, naman eh. Tinuod yun yung nanay. During exorcism na ko, nakahila ko, ano, kay bugat kaayo itong possess, nga amo, nga gi-exercise, ning ko, ma, Mama Mary, tabangi ko. Ning ko nangyawa, nitawag na buga sa babae. Ayaw lagi palaban ba? One isug kadarwen, isug mga kadarwen, mag one-on-one ta darwen. Ayaw palaban. Anong bayhana na? Ning ko magrosaryo meron. Ayaw lagi! Luhur ko na yun, tubangan sa tabernacle, Hail Holy Queen, I believe in God, so good of prayer, sa rosaryo, Darwin, panglakaw na may, niya na ang babay, ni luhod tapad ni mo. Grabe. Nampakpakan si Mama Mary. O pa kumuman na, paminawan ninyo. The confession of Satan. We are many, but Mary, so afraid of her. We are afraid. Why are you afraid of her? Because we are. We are dirty. We are dirty. We cannot. We cannot live in her presence. She's too pure. Immaculate conception. Very theological ang yawa. Bright kayo. Tung pakpakan. She's too pure. We cannot live before her presence. English speaking ang yawa, no? Unang ganahan mo English speaking, pasapi mo, no? Ako ito mga na ako'y altar boy nga walking possess, in English po. Jadi man ka mag-in English doy, no? During exorcism na to, English speaking ka. Di na lang ka nako paulian doy. No? Satan is real. Amen? Walang cares. Confession, adoration, rosary. Ang E is Eucharist. Dugangin yung pagsimba. Kato mga masakiton, nga niya din yung consecration of senses manta ninyo, pag simple prayer of deliverance ko, kamunay gamit sa holy and exercise oil, yato i-bless karon, no? Inam tayo open forum. Unya, ang healing duol mo sa sakramento, sa confession, anointing of the sick, simba mo kanunay. Ano man, dahil usa ka babae dito sa mga Glanilia, stage 4 liver cancer. Gi-interview siya ni Father Rudyard Yunting sa Archdiocese of Cebu. Nasa iyang YouTube channel isang bigay tanawa ninyo. Nagtambong di ay siya. Wa siya kadool sa ako ah. Tungod sa kadaghang tao. Nagtambong siya sa ako talk niya maglisod na siya og tindog. Mananggi wheelchair naman siguro siya atong panahuna. Maglisod siya glakaw. Stage 4, liver cancer. Iyaragi follow ang iyang nakatunan karon. Kay wa man di sila'y kasal, nagpakasal sila. Nadaghan man kay siyang habak, kaya mo magkwao na inyong habak ron, patabang tas mga liminister, kay ubay-ubay ta karon. Gitangtang nila ang habak o nag-renounce sila. Dito na sila balay. Mas nakadool sa kuwa tapos kadaghang mga tao. O, nangumpisal, nagpaanwen, sa ilang pari. Amin mo ha? Sa ilang pari. Sila mo'y nag-deliverance sa ilang kagalingon, self-deliverance. Na naman sila sa supernatural grace because they receive the sacrament. Kibaw mo, wala man sila'y kwarta in town for major operation. Lingon siya nga, darling, magpakasal na lang ta, kay hapit na kukuha sa Ginoo. Nawa po tayo kwarta for chemotherapy. Wala nga, magpakasal na lang ta para ma-prepare ko sa pag-atubang nako sa Ginoo.
human pagdawat niya sa sacrament of healing and then the sacramentals of the church yung igamit mga igsuon, completely healed na siya karon. Tadawa ninyo, dili ako nag-interview niya, si Father Yunting, yung Rodyard Yunting, nasa iya YouTube channel, Isambingay. Tanawa ninyo dito. So, ano ko kaduol ni Father Darwin, kinagang kayong, kayong tao, ayaw na magduol na ko, at tumuduol sa sakramento. Kay every time mo duol ta sa sakramento, tibok pamilya, ang nihikap ninyo, ang kamot ni Kristo, ang atong manluluwas, ang atong tinuod nga doktor. Amen? Pero natural inyong sakit, go to the doctors. Listen to them. Di ta mga fanatic diri. Amen? Kagabi na niduol na ko, dito man mismo labuyok, eh sa Father, daghan kay kong habak, Father. Father, before na ko gisurrender ang habak, bugat kay kong lawas. Pero sa diyang na-convince ko, Father, nga ako isurrender, salamat kayo, perting gaana ang akong lawas. Kagabiin na. Dito may minatug kan Nanay Neves Trios dito sa Balabuyok. Unya, siya sakit eh kay iyang tiil. Ana niya, tindog, manusok jud perting sakita. Usang buwan na di ay niyang antos. Ako ginan, Nay, basta upresyo na imong sakit. Nag-take na kog mga tambal sa Dr. Fader. Wa jud mauliin, nag-piti na kuwa gihapon, kinasakitan inig tindog. Diaplasa na kog holy and exercise oil. And sa Father, wa na jud ni tusok bisan gamay. Itong pakpangka. Pero basig, balik ko na ko ha, basig matrap mo sa healing, di na may pinaka-importante. Basig matrap mo sa pagpagawas og demonyo, dili na may pinaka-importante. Ang pinaka-importante, nakitang tanan nga ni Adini karon, hinay-hinay mabago. Hinay-hinay mausap. Sa kanta pas mga charismatic, binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Waman mingon ito, binabago niya ako weekly. Binabago niya ako monthly. Binabago niya ako yearly. Wala ay pagdali sa imong kausaban. Kada adlaw kita mag-usap. Amen! Atong pagpakan ang Ginoo. God is good! All the time! Then niduol na ako. Isa nga, Father, niduol ako sa mga exorcist. Wa palayas ang demonyo, Father. Tabangi mi, Father. Ang nisood niya, Father, si Lucifer. Dito na ako sa imong mga kaubang exorcist, Father. Ako si Kingnan. Kaya ba ka nga magkapalayas, demonyo, dili ang exorcist. Ang unang makapalayas sa demonyo, ang inyong cooperation. 90% gikas pamilya. Sa exorcist, 10% lang. Ako si Kingnan, ato sa office kay tudluan di ka. Ako'y mo exercise twice a month. Ikaw may mo deliverance every day. Father, kinsay mo deliverance, Father? Ikaw! Imo ng anak, nabunyagan ka, nakumpirmahan ka, nangumpisal ka sa pare. Empower na ko ang ginikanan. Ang family. Kamo'y deliverance. Kadadlaw'y deliverance yung balay. Imong anak, pag-deliverance niya, walo ka tao. Nagurit, perting kusgana. So, paita ni kadaadlaw dyan eh. Kadaadlaw. Kausar ako nag-exercise. Nibalik sila, tumiaging simana. Waragal ni kabutog doang simana. Father, salamat. Kay imo kong kisaligan. Kay imo kong ki-empower. Ug tungod ni Father, nilayas na ang demonyo sa iyang lawas. Kapila ko nag-exercise, kausara ang tatay o ang nanay, may kadaadlaw mag-deliverance. Hindi, relax ra kay ko. Uy. Hindi kung ako, tanan. Musa mo, tagdi katubo ini. Di natakamisa. Karon, nanay mga pari, itabang na ako. Hindi kinalan ma-exercise. Karon mo, deliverance mo. Di ka na lang mapari aron mo deliverance mo. Sa San Juan niya itong miyaging simana, Ibanghilyo itong miyaging simana na yun siya, Lord, naalagay di kauban na to, naghingiligyawa, gamit imong alan.
Nakahingilin ra ba pod? Nagaayog ba sa giton? Gamit imungan? Nakaayo ra ba pod? Lord, di na ni maayo da. Akong gibadlong, Lord. Ningon ang Ginoo, pasagdi sila. Kay way magkabuhat og dautan nga gamit sa kungan. Ang dili batok nato, dapig nato. Unang gibadlong noon si San Juan. O ni akong realization sa mong ebanghelyo. Ready na mo? Sa akong realization? Makaayo gani ang tua sa gawas. Makahingilin gani ang tua sa gawas. Samot na tang ni asasod. Amen! Makaayo itong pastor nga ordinahis obispo. Makahingiling galigyawa ang mga albularyo nga wa maordinahe. Samot na ang atong kaparian. Amen? Paghuman akong talk dito, pag-ulang ko, tumigay si Manan dito ko sa Butuan. Paghuman akong talk dito sa Butuan, nahiduol ako, Father, humani mo consecration of senses na mugat ang akong anak. Pero tinakunong mugata yung lawas, Father. Ningon ko dili na ba na akong parukya? Ang ina ng pare, Father, ikaw ra ba dyan kay powerful kay diri ba? Ikaw may pare. Diyan nga nung day, Father. Father, mananghid me. Si Father Jujo Borja. Saan sa may pananghid mo, Father? Na, Father, oh, daghan kay glass-las ang maong dalagita. Ikan diri, nakita ang glass-las si ganaan siya magpakamatay. For many times. Sa Father, luoy kayong bata. Tabangan na to. So, sa itong buhatan, Father, mag-deliverance ta. Away problema, Father. Mag-deliverance ta. Ikanoon na akong pananghid, Father, ikaw ang mo-deliverance. Ha? Ako? Ayaw, Father, kay hadlok ikaw na, Father. Ayaw, Father, hadlok ikaw na, Father. Akong ingnan, Father, nahadlok ka? Kanang imong kadlok, 50% ra. Diba ka, Father, ang kadlok sa demonyo ni mo, 100%. Ha? Nahadlok po din yawa na ko. Father, siya, oh, 100%. Pariha mo hadlokan. No? Liwat kay kas yawa, Father. No? Nagkurug man siya sa kahadlok, hantod ka ron. Santiago 2:19. Siya, Father, unsay akong buhaton. Na kay altar, di ba? So, dito, sa mong kwarto, luhod sa mong altar, Father. Yung sa may buhaton ako, Father, ang kuna nga ikaw makasasa. Ang kuna, Father, nga ikaw ay klaro. Ikaw, Father, wadyo kay ayo. Ang kuna rin ito. Samura na. Samura na. Rekuha dito sa tula. Sa, Father, dara sa tula, Father. Isuot. Ha, ako yun? Na may lain pa. Wako'y gahom diri, Father. Wadyo gahom. Ikaw may gamhanan diri. Gamhanan kasta ng gamhanan. Kaya ikaw rin na ordinahan. Samo ba? Sige. Makita ni Moron, unsa kagamhanan ang pare. Nito, atubang na sila sa puses. Pagmutang na ko sa iyang stula, kurog. Vibrate. Huwag ang uho sa puses, tua na sa ubos. Tua na sa sahog. Humingon ang puses pagkahuman, Father, kaan kayo ako lawas. Ko, di ba yun yung madag counseling, Father? Ang makatabang ang counseling, makatabang ang psychiatrist, pero really enough kung dun ay demonyo na nakasood. Unang Father, pabalik-balikan ni din eh, kay mauni-una ni mong pasyente. Nananay ko'y pasyente, Father. Unang magtukur kag team, para nili ka mabunog. Kitako kayog tabang ang deliverance team. Amen? Dito ko sa Sikihor. Mayong tagway musinggit rong taot-taot. Kaya inigsugod na tog blessing, maninggit man na sila. Wah! Lima kabuok dito Sikihor na ninggit. Ang mga tao yung tao, tinuod yun. Yeah. Samtang nagtoko, na nagsinigitay dito sa likod. Yung ko, mag-bless na ko. Nagsinigitay dito, waaah! Yung tanawa mga yawa, parte ng hadlok ka. Yeah, ang mga tao in town, nahadlok sila pero naligon. Amen? Itong pagpakan, ang Ginoo. Human ninyong duol sa sacrament, munang kamunay mag-deliverance sa inyong balay. Ang tatay, ang nanay, di man ini dakog kausaban inyong panimalay. So, ay. Nausab na inyong si Yaw-Yaw. Unahag kurus imong sa huli ang exercise oil.
Kaya nayawaan ang babaan na ng... Yeah, follow at subscribe lang mo sa YouTube channel kay dinan ako napamatay open forum na mag-bless ko, na mag-consecrate ko sa inyong mga senses o mag-renounce po ta. Yeah, samtang nag-open forum ta, ako ang iyon ng mga lay minister o deliverance ministers na musuroy isurrender inyong mga habak. Habi ninyo, nagsurrender ninyo, renounce ninyo, daghan kaayo o mga ayo. Huwag mo na yung kasinatian. Amen? So karon mag-open forum ta, katundo na yung pangutana, kay quarter, mag-bless ko sa inyong mga religious items. Doon na may, sa may open forum, sa may mic, sa mangutana. Isa yung mga utana, na yung pangutana? Dili na ko muna og unya anhara mo sa inyong nahimutangan ha ang inyong tubig, hello, asin anhara sa inyo ha, ayan na magduol sa kay Bailo, anhara sa inyong gilingkuran. Okay, so para madali ta atong ilimit og one taga taga parish o sa sige, we will start. Good afternoon, Father Darwin. Oh, good afternoon. Na-toy concern. Gusto akong magpahiling ni sa akong anak, ako ah. Sa una, karon pwede ka mag-healing or blessing? Oh, salamat. Maghimo ko general prayer para ninyo tanan. Karon, human sa blessing. Sige, thank you. Kanya ang healing na sa sacrament, ha? Wala mo duol mo sa inyong pari. All priests are healers. Okay? Thank you, God bless. Yeah, direct to the point lang, pangutana, ha? Ayaw na paghimo o handumanan sa kaawit. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Father. Good afternoon. Mangutana ra unta ko, aning hindi ko kaabotay sa... Okay. Good afternoon, Father. Ako si Dayan Andol. Gikan ko sa Bulok-Bulok. Oo. Dayon, amang utana raon ta ko regarding aning rosary. Hinatag rapod ni sa ako. Kaning isa ka rosary, kaning cross, nga back-to-back siya iba. Okay ra ni siya, nga back-to-back ang cross. Kaya ang ubang cross, if ako malanto, kaya wala man siya nga back-to-back. Oh, bawal ng back-to-back. Usa ra dyan. Ay, lubong lang na. Okay. Ilubong ra diretso, Father Maray buhaton, wala na ilain pa. Okay. Dayon kaning isa ka kuan, Father, hinatag ra pud ni nako gikan ni gipalit nila sa simala gani katong nangadto sila. Ang cross kay nay nakabutang kay ang naman siya isudlanan, birthstone regarding sa kung kanus ako natawo. So January garnet nga birthstone rosary. Ingon ani siyag porma. Color garnet jud siya, pero wala ga back-to-back ang cross dahil sa tunga kay naay image ni Mother Mary dahil sa likod kay naay wala ko kasabot pero ang nakasulat kay Italy dahil naay letter A dahil naay murag U
dayon kanang murag pigani nga pataas dayon tungaan sa pinga katong line is nay X. Mm. So, unsay kuan na related sa superstitious belief na para sa imong birth? Wala pud ko ideya, Father, kay gihatag raman ni ba gikan sa simala gipalit dayon ang iyarang box akang gisudlan kay nay nakabutang January Garnet. So money pud ang color. Basta related ganag superstitious belief, kinahanglan dili na to i-promote. So dili ni siya. Paswerte man na, no? Paswerte. So dili ni siya. Batayan na to. Hasta to mga rosaryuhan, hasta to sa tuninyo, gihimong sa tuninyo diswerte. Pero dili lang kay ang rosaryo ilang gisakyan, siguro na maligya ng kilid-kilid, moy grabig mga superstitious belief mo nang angay na tong hunungon ang mga religious items nga connected sa patuo-tuo, superstitious belief. So, i-appeal po ni Globong, Father? Yes. Pero, Father, napay last, sorry kayo. Father, if in case nga nagamit manggod siya na ako, nadala na ako, unsay angay buhaton, wala arabay, mag-renounce man ko karon kamutanan, ako iparenounce okay. Mga superstitious sige. Belief. Dayon, ang last, Father, is ingon ani. Plain rasiya, dili back to back, dayon walay kanang something parihaaning naa sa tunga. Dayon, wala po siya box nga parihaaning na ay birthstone. Okay, muni siya may sakto. Oh, okay rin na. Okay. Thank you. God bless. Okay. Okay, reminder sa tanang dili about sa sacramental ang atong ipangutana ni Padre. Kung natin ipangutana about sa sacramental, pwede rin ipaduol dito sa tubangan katong na maligya. Okay, para mas madali ta. Father, naay question dire. How can you help the cancer patient to complete healing cancer-free body? Is there possibility to heal the cancer patient? You, a holy person, God listens to you. Masalamat. So, naging unang Brad Leo kaganina nga matuman yung pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Unang nga, doon na may pasyente, stage 4 po, breast cancer. Kibaw mo, operasyon man yung cancer di ay. Pero tinang dauta sa iyang magdana na gudang iyang tutoy. Stage 4 liver cancer. Stage 4 breast cancer. Nitabo, gibubuan na mag holy and exercise water. Nag-react man siya. Kiduna na siya uyab ngayong kanto. Yang series na to ag deliverance, kiduna na siya schedule for chemotherapy. Pagbalik niya sa doktor, ngayon ang doktor, nahuman na dahil kag-chemo? Diyan man ka nagpa-chemo. So, wak man ko kumagpa-chemo, dok. Ibalik ko diri kay, imo na kung gaag-schedule. So, nangamatay lagi ang cancer cells. Usa na gibuhat nimo. Ito rang deliverance prayer o holy and exercise water, holy and exercise oil. May nakaayo sa iya, ha. Mutumog sa dili, nibalik siya, nabalik ka normal yung tutoy. Nibalik siya dito sa office, ni sa Father, mutukag sa dili, Father, ang akong tutoy ni balik o kanormal. Wara po ko imingog, patanawa ko be. Lain po kayo. Patanawa ko be. Lain po kayo, mutanawa ta. Muna ang pagkutana nga, pwede ba? Muna ang empower mo na ako, kay kamo na mo pray of deliverance sa inyong family circle. Yung sa mga sakit, ang deliverance dahil dili lang para sa nayawaan. Para po sa oppression. So kung ang tatay ang nanay na ibaw ana daghantang matabangan ug mahil through prayer of deliverance. Amen. So kamo na mag-deliverance sa inyo masakiton, kung mag-react natay team diri sa Diocese of Dumaguete natay mga appointed exorcists na atong maduulan aron ta matabangan ug magiyahan. Amen. In case of emergency kay spiritual warfare man nga ang exorcist ra may ma-equip. Why appeal ang mga pari? So, naadyay knowledge po kinahanglan ang mga pari o ang tibuok katawahan sa Diyos. Kaya di man matabag, exorcist rataran. So, through empowerment, daghantag matabangan. Una nga, katong way libro sa deliverance prayer, ang prayer of deliverance, akong gipost yun na sa Facebook page na to. Gipin ako, aron katong wapay naka-avail sa libro, iwan tayong budget, ako yun ang gipost dito.
parang magamit ninyong tanan. Amen? Habi ninyo, bisag pa ko ito sa laing lugar, ay nasod, ang mga followers na to, nag-deliverance sila, niduulan sila sa pare, nag-andam sila sa ilang kagaling, spiritually disposed, niya, before maggamit sa prayer of deliverance, daghan kay silang testimonya, tanawa ang ako YouTube channel, mga lalaing nasod da, na nag-testimonya. Grabe no? Nalipay ba mo karong gabi una? Ang hapon na dahi. Sunod, ay mag-bless na ta sa inyong sacramentals. Father, maing hapon, ako dahi si Mike Cabana, Gusaka Lay Minister, o BEC Formators, Father. During sa mong Biblia ambit, naisa sa kauban na mo ningon siya nga, nagpakita daw niya ang Senyor Santo ninyo, dayong ga playboy daw. Sorry kayo ha, murag na siya diri karon. And then, nag-message po daw niya ang mahal nga Birheng Maria. So, Father, ang pangutanan ako, tinuod ba ni? Oh, tinuod na, pero di to tinuod nga Maria. Di po to tinuod nga Jesus. No? Gitawag na sa psychic ability divination. No? Itawag ng divination. All forms of divination are to be rejected. It is a recourse to Satan or demons. Ang yawa day, mo appear as divine. Munang ayaw din mo o tuo. Kay mo appear siya as divine beings. Munang mga albularyo, doon ay mga santos. Doon na sila ay devotion. Kay nagpakita man ang yawa, pinaagis mga santos. Munang bantayanan siya. Oh. Kay doon ay pasyente na mo, mura i-close lang yung psychic ability or third eye. No? Labi na, mura nag-normal kay si Jesus. Mura normal na kay ba? Magduwa-duwa, makigduwa niya. Nayusa ka, pasyente na mo nga makig. Si Mama Mary, mutapad na dyan niya. Musakay tricycle. Niya, usapay bata ni Mama Mary, well, nagtapad mo. Magtabi mi Father. Hasta akong CR, hilabta ni Mama Mary. Siya na dyan nagbutanan. No? Kung nga, kuya, wala sa Mama Mary na tabian naman kayo. Marites naman na imong Mama Mary. Muna nga, bantayanan kay bro, kay ang yawa mo appear as divine. Muna kitawag siya divination. Nga, matod pa sa official teaching sa Siban, all forms of divination are to be rejected. It is recourse to Satan or demons. Kaya magpaka-anghel man sila. Muna nga, kung gusto mo masayod sa teaching sa Ginoo, adto mo sa CCC. Pagbasa mo CCC. Catechism of the Catholic Church. Manang kita din ni karon, mamalita og libro sa simbahan. Tua dito ang mensahe sa Ginoo. Tua dito ang official nga panudlo sa simbahan. Kaya ngayawa mo, create magkagalingon niyang panudlo. Aron maglibog ta. Salamat, Father. Bro? Ay, happen, Father. Kana nga, ako'y pahila akong galan. Magdalir ako si Edgar Liman. Ang akong pangutana, maokini, na ginadili ba sa atong simbahan na ang maulahi sa kasaulogan sa pulong o maulahi sa misa, di na pwedeng mga lawat? Mora ang pangutana pa dyan, mabalik ako ang area, mabalik ko dito, mamahin ako si mong tubag. Salamat, Brad. Dipindi po, kay uban niya, naningkamot o adto, pero, kuan man, naplatan. Diba? Spiritually, kauban na sila sa atong pagsimba. Pero nagpalit-late ka dito, alas 9 ang kasuglugas pulong, alas 10 na kaniabot, hindi po maayo. Kaya na may act of contrition, ana. Ang act of contrition, before ta magsugod og misa, misa kasuglugas pulong, misa, before 9, example 9 ang misa, ito naka 8:30 dito. Aron ma-prepare ta spiritually. Kaya di ba na ordinaryo, nahimo ng ordinaryo si Kristo kung pataka na tagkalawat. Munang kinahanglan jud ang spiritual preparation before going to mass or kasaulugan sa pulo. Pinaka-importante na. Unless kung wani mo tuyo ah, na-disgrasya ka, kita kag-aksidente sa daan, munang na-late ka, dipindi sa na, brad, di man istrikto ang Ginoo. Compassionate man siya. Kanang wani mo tuyo ah ba? Beyond our control. Nay, pwede lang mo lapas o galasin ko? Ah, pwede ra. Good afternoon, Father. Good afternoon. I am Professor Mirna Cinco Aldeon, a teacher, a professor in a Catholic school, and I am a member of a big community, the Bukas Loob sa Dios. Father, I'm sure you are familiar with it. A part of our teaching is when we pray, we are encouraged, Father, to pray in tongues. So if you cannot do it,
unsa may mahitabo namo, wala dai gidawat sa Ginoo, because we are encouraged to pray in tongues. Now some of our members, when they pray in tongues, magsyagit naman. So my interpretation there is, dili na na sa Ginoo. I don't know, Father, please enlighten my mind regarding this matter. Thank you. Sakto kay ka. Kinasaktuhan. Kana bitaw mawa na sila kog ligon, divine possession na siya. It is the demonic speaking in tongue. It is the demonic speaking in tongue. Now, munang, kuan kina, delikado kay na. Munang mas maayo pa, normal lagun niya prayer. Ganong dunay tinuod yung speaking in tongue. Tinuod yung dunay speaking in tongue. Pero kung inyong pangayoon gani ang speaking in tongue, there's something wrong with us. Kaya ang gift, di na ang pangayoon. Kaya na ang extraordinary gift. Ang ordinary gift, pwede na itong pangayoon. Ang speaking in tongue, extraordinary gift na siya. Romans chapter 12, verse 1, di ang pangayoon ang extraordinary gift of the Holy Spirit. Yari po na workshopan, no? Na may iban mag-workshop, mag-workshop pa rin na mag-speaking in tongue. Nag-gasa man na sa Ginoon. Nag-workshop na yung mga apostoles, wala man. Unang, ang mga apostoles, nag-sulti dyan sila laing pinulungan. Yan man, present ang different nationalities. Taga-Italia, taga-Espanya, taga-Roma. Yan, pag-sulti na laing pinulungan, ang pinulungan doon sa Italia, ang ilang gisulti. Nakasabot sila. So, ang mensahe sa Ginoo, nasabtan. Diba? Kay present man ang different nations. Nga karon puro tabisaya, yung mag-speaking in tongue ka, para asa man? Uy, naday Italia, taga-Italia. O niya ingon San Pablo, aminaw si San Pablo, ingon San Pablo, kung doon naman gani mag-sultig laing pinulungan, duha or tulo lamang. O kining duha o tulo, 1 Corinthians chapter 14, basahan ang the whole chapter. Ni acknowledge si San Pablo sa speaking in tongue, doon na yung authentic speaking in tongue. No. Na controversial ba ko ini sa Cebu, no? Wala ipasabot, ha? Tinuod niya doon na yung speaking in tongue. Pero gihatag lang na sa pipila. Dili sa tanan. Yung sa San Pablo, duha or tulo lamang sa atong pagtigong, duha or tulo lamang ang magsultig laing pinulungan. O kining duha o tulo, dili magdungan o sulti. Mag-banos-banos. Muna yung Catholic speaking in tongues, sis. Ang gihimo sa kadaghanan is Pentecostal speaking in tongues. Magdungan. E para sa man ang dungan, makasabot dito. Kitawag na sa spiritual pride kung magdungan mo. Ganong pahunungo ni San Pablo, magbanos-banos sila sulti. Ganong magbanos-banos sila sulti, aron masabtan ang mensahe nga gikan sa Ginoo. Padang litan, wala na gani kay control, kay ni kunsad na nimo ang Espiritu Santo, itawag na siya divine possession. Di mo control ang Espiritu Santo nimo. Di siya mong lambot sa imong intellect. Yang uban kay, nawa naman. Gitawag na siya, sister, og divine possession sa mga kauban na to nga exorcist. Munang delikado kayo. Pinaka-delikado. One time, usak ka membro o mga religious organization, matanon, pangayo si Espiritu Santo dong. Pagpangayo na nasa gift of tongue. Language yun, di yun pataka. Language yun. Na-amaze ang tibok grupo. Niya doon na po sa gift of healing. Hikap niya ni mo sa imong agtang, tumba ka na yun. Gift of healing. Speaking in tongue, gift of speaking different languages. Ibaw mo, ang maong batanon, grabe siyang power, di siya kaduol sa ako, ah, sister. Pugnan siya pagka, ato na po sa Cebu, kataka Cebu man, okay, nagsunod siya sa ako, ah, madung siya maduol na ko, muatras lang ang iyang, kalit lang atras ang iyang, tiil. Pag deliverance na mo, daghan kayong yawa. Ang nihatag nag-home, sister, the preternatural gifts, nakabatay mo, ha? Preternatural healing, preternatural charism. Kaya ang demonyo, ang preternatural beings, doon na po yung pseudo charism. Pseudo gift. Pseudo healing. Muna'y bantayan na nato. Aron sure bol jod, asa ta dool sa atong kaparian. Amen? Muna nga, ang healing nato, ako ipromote ang sacrament jod. Muna, di mo muduol ako maghapak-hapak ko sa inyong agtang. Kaya ako na'y sintro, ana. Ang ako ng mga kamot.
mo'y nakaayo ninyo, dili na ang sakramento, I am competing Jesus. Munang questionably, ang maghiling-hiling nga pare. Uy, udali mo, apako na tamo ha, pang, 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 nangaayo mo. Anong instant healing bitaw? Questionably man na, without using the sacramentals of the church. Una-heal siya, you're using the sacramentals of the church. And then, he or she received the sacrament of Christ. Muna'y authentic healing. Kaysa gospel, Mateo chapter 7 verse 21, dili ta na nagtawag ka na ko Ginoo, makasun sa langit. Lord, ayaw mig masakiton si mungan. Naghingilin mig yawa si mungalan. Ingon ang Ginoo, pahawa ka mo. Wala ako kailan ninyo. Yanuman, wa gipromote ang sacrament. All priests are healers. Nalipay mo wa? Nikakita ninyo pari, monay in persona Kriste. Lipay ta kay na minaw mga kaparian nato. O pinaagi nila daghan ata matabangan. Kunang nakonsensya bito ko katong taga Butuan, Diocese sa Butuan, kun ang pari sa Butuan na empower lang, di na sila moari. Di ba? Naka-save sila minilyon ron tungod sa iyang anak. Kusog na kay mo kaon, normal na ang kaon, mag-walking na kada adlaw. Walking-walking siya. Pero to perting ni pisa iyang paa. Di pa siya kalahutay o dugay lakaw. Pero sige na siya walking. Ningon niyang papa, Father, dako kay improvement ang akong anak. Hangtod karon. Amen? Jesus is sent by God and wanted by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirit. Ready na mo? I-share na ninyong mga religious items kay even pastor, yung ibarang. Grabing mga barang, ni barang sa pastor. Ni duol na sa klase-klaseng albularyo, wa mauli. Ni duol dito sa office, completely healed ang pastor. Di man siya kadawat og sakrament, deliverance siya kung mahatag niya. Ang pastor taga-Bilar. O ang mambabarang na ni barang niya, ni surrender na sa iyang pagkamamabarang. Kaya ni duol niya, Brad, barangar ko ng pastura, Brad. O niya, kinahanglan ha, laygayo ni mo, paantuso ni mo sa sakit, hangtod mamatay. Siya nga, ay problema na, makalakaw ba yung tubig? So ito bang mambabarang makalakaw og tubig? Isang kasama ko ni Kristo makalakaw og tubig. Wa pa'y naka buntog sa akong gahom diri. Tanan niya kung higa ang sakit, kaya ako man ang gigamit sa Ginoo nga hustisya. Siya ang gigamit sa Ginoo nga hustisya. Kuno? Pagsilot sa mga why naghimo og inhustisya sa iya isig katao. So yun ang tambo makiksunan, ningon tong nagbayad sa mamabarang, sige, basta munduol og mamabarang ha, dili maulian siya, dili maulian. Pero ang maong mamabarang, naibaw man siya, na niduol sa pari, og naulian. Yung siya nga, kiring akong gahom, dili ni gikas Ginoo. Kaya ang gahom sa Ginoo, why makatupo? Amen? Pastor, completely healed. Because of the sacramentals. Mapagalito ka dawat og sakrament, kini man pwede matag na itong sakrament. Pastor man. Nalipay mo ba? Luke chapter 10, verses 19 to 20, lingon ng Ginoo, I have given you authority. Isa to? I have given you authority to trample serpents and scorpions so that you can overcome all of the power of your enemy. Danapod. Danapod yung term, all of the power of your enemy. Diba kung matukag ang albularyo, siya di ko na kaya, kaya banggitan ang nibarang ni mo. Ato lang dito speakers. Mato na po sila speakers. Lisod ka ng nibarang ni mo. Naibaw sila ng ilang spirit inferior. Ang nagbarang atong niduol na superior spirits. Kaya doon na may hierarchy of spirits ang mga demonyo. Pero kung muduol sila sa team sa exorcism and deliverance, tanang hierarchy sa mga demonyo muluhod at tubangan sa Ginoo. All so that you can overcome all of the power of your enemy. Masa to? Nalipay mo ba? Yan na may kinanindotang tumoy. Ningon pakapi ni Kristo, nothing will harm you. Unsa to? Oh, nothing
Why makaunsa kanimo? Mao nay naka-inspire nako nga biblical text nga bisan sa akong kabatanon akong gidawat ning ministry ni Kristo, ni tuo ko ni Kristo, nothing will harm you. Amen. Nga unom na mo katuig na lima na ko katuig na exercise, wa pa jud tama unsa. Di bakakon si Kristo. Tinuod ang iyang gisulti, dili siyang pakyas sa iyang mga saad. Amen. Unya mo suri akong team, mukuha sa dana? Nagsuri na mo? Musuri pa. Ama na. O, dali daghan diri ang mga habak. Karon wa na question no kay time naman. Mag-bless ko sa inyong ana na mo sa inyong nahimutangan. Katong tuas ta sa imong naog naog. Kamong naas ubos ayon mo saka. Ato unang i-bless ang inyong soul. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of salt. You creature of salt, I purge you of evil by the living God, by the true God, and the holy God, by the God who ordered you through Lysaeus the prophet to be cast into water to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may phantasm, wickedness, and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead, and the world be far. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy that you would deign of goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and assault from evil spirit, through Jesus Christ our Lord. Amen. Tanan ninyong salt, holy, and exercise salt. Kung sa'y gamit sa salt, naa sa ritual. Ang unang nigamit sa salt, si Prophet Eliseo. Gisave ni Prophet Eliseo, ay, panlingkod na mo. Panlingkod na mo. Gisave ni Prophet Eliseo ang tibuok katawhan sa Diyos, 2 Kings chapter 2, verse 19, gisave niya ang katawhan sa Diyos using the holy salt. Kaya gipoison man sa dotang tao ang sapa. Ang nanginom sa sapa, nigamit sa tubig sa sapa, nangasakit sa grabe nga sakit. May gani kiniabot si Prophet Eliseo, nag-bless og salt, og yang gisprinkle sa sapa, og naayo silang tanan. Nalipay mo wa? Ang unang nigamit anak di Swadadarun ha, si Prophet Eliseo. Amo mga pasyente nga hiluan, na yung manghilo bitaw, sakit lagkalit ang tiyan. Mukaon lang sa holy salt, musuka siya grabing alaway. Ugmawa ang sakit sa iyang tiyan. Against poison, against curses. Nalipay mo ha? O, magdadana mo anak ron. No? Ang inyong salt, dili lang holy salt, holy and exercise salt because of Christ. Amen? Yang good news na ko ninyo, dili lang si Father Darwin ang makahimo niini, tanang pare nga ordain sa obispo. Amen? Muna sa Diocese of Tagbilaran, sa among gabay, muna ani man ninyo, sa man ninyo, in Truebo, sa likod nga bahin, doon na blessing of religious items. Sa asin, sa tubig. Aron, ang tanang pare, tunay mo duol nila, mo bless na. Ay mo kaguol ba, maurot na. Kahit tanang pare, makabless. So doon itong i-bless, inyong tubig. You creature worry, I worship evil, in the name of God, the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels. May the power of the self-same Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world before. O God, who for man's salvation, thus dispense wondrous mysteries, purification, sign of water, hearken to prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications,
Let the scripture serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever sprinkles in the homes of the faithful, be cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness, an air of peace, freed from painful and hidden snares, by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that were therein be banished, so that they may possess the well-being they seek, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Saguli gamayng salt ang inyong tubig. Gamay lang. The Lord be with you, author of invincible strength and king of conquerable empire. Ever the glorious three triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the forces of the differing enemy, who melody potent down hostile influences. Prostrate and fearsome, we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish witness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror be diving afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ang inyong tubig, dili lang holy water, kaya ato mga tubig karon wa ma-exercise. Holy water lang. Pero kanang inyong tubig, because of the ritual of the church, holy and exercise water. Atong pamalandungan gamay ang ritual sa simbahan, parang madasig ta ang paggamit ining holy and exercise water. Ningon din ni, let this creature serve you, the holy and exercise water, in expelling demons. Bisan mag-sprinkle lang ka, maturture na ang mga demonyo. It expels demons and cure diseases. Makaayo sa lain-lain nga sakit. Bago lang ko sa San Franz, Butuan, dahil ni-chat na mo, nagpadaog picture, kaya gusto siya mo testimony. 1 year na siya, kaya nabuak yung una, disgrasya. 1 year, everyday, Jod, musakit pag-ayo yung u. Daghan ang tambal yung gipang take, wadyo siya maayo. Paghuman o bless sa iya tubig, ninom lang siya kamay. Hangtod karon, wala mo balik ang sakit sa iyang ulo. Grabe, no? Nasa ko timeline na iya testimony, yung chat, may akong gipost lang. Kaya kailagod ang taga San Francisco na ito. Dili, mamakak ang simbahan. Unsa intention sa simbahan? It expels demons and cure diseases. Dili lang siya maka-expel og demonyo, makaayo og sakit sa oppression. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Sa ito pa, kung kanunay na ito gamito na, it cleanses us. Huwag ito na holy water. Nay, react? Ay, bro, Kaloy. Nay, react na. Ayaw lang niyo video, ha? Ngayon lang mong panagan. Relax lang. Kaya yawa, nataranta na. Nasa labad Kaloy mo, ana. Guniti lang, ha? Na. Ayaw video, he. Masa niyo i-post. Kabantay mo na yung usa. Masundan pa na ron. No? Relax ra. Uy, ayaw mo kahadlok. Amen? Amen? Ang yawa nagpangurug sa kahadlok. Mapagalita gibuhat, nag-bless pa ganita. Ingon anak, ka-powerful ang atong simbahan. Amen? Amen? Nyaway mag-video ha, kaya madaot inyong cellphone. Kaya ang yawa, stick to kayo. Yung sa videohi ko, mapriso ka. Yan, doon lang na nato sa exclusive nga kwarto, ha? Ato na nila i-prayeran. Ingon anak, katalawan ang yawa, maninggit na sila. O pagkanita magsugod. Igor, rata nag-bless. Og! Imagina ka, nag-bless lang tag religious items, maninggit na sila. Amen? Amen! Naligon ba inyong pagtuo dinhi sa bais? Ang inyong pagtuo sa bais, dili na matuis. Amen! Nakaroon, paminaw mo, pasagdi lang na siyang musinggit. Shhh! Uy, paminaw mo diri, pasagdi lang na sila. No.
nanabito akong kauban dito. Tanawa, ha? Let's us homes. Sa to pa, kung mag munang atong mga simbahan, doon ay holy water sa gawas. Gano'n man mo, tuslo ta. Kay it cleanse us and delivered us from harm. So kay mauna, muna nag-bless ta karon kay wa mampoy mawa kung ato nang gamiton. Using the ritual of the church. Sa pamilain, ningon siya, oh, let's us homes enjoy a spirit of goodness and an air of peace. Kung naimo ng sprinkle, padung kamatog, you will experience the spirit of goodness. Kung sa'yo, ma-experience niyo, spirit of goodness and air of peace. Grabe, no? Nalipay mo, ha? So, gamitan na ninyo kanunay. Arita sa oil. The blessing of oil. Kinahanglan olive oil. Kinaadiri sa instruction. Use 100% olive oil. Uy, basig bibi oil na inyong da. Or efficacent oil. Wala ilabot na inyong pau di arko, ha? Inang i-appeal ninyo. Olive oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let all they contain, let the adversary's power, the devil's legions and all Satan's attacks and creations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health and bad in mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love, the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world by fire. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service of acknowledgement, please you to regard firmly that bless and hallow this kitcher oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You ordained it when the sick, so that when the made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which we're blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wants of the enemy, let it be a means of averting any kind of city for man made in your image, and redeem the precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of incense serpent, through Christ our Lord. Tungod sa ritual sa simbahan, tanan ninyong olive oil, holy and exercise oil. There are two kinds of oil sa simbahan. Priestly oil, o ng blessing sa obispo during Christmas. Gitawag nag-priestly oil. Ato catechumenorum, infirmorum, Christmates. Ayaw mo pangayo, ana, ha? Huwag mo ilabot, ana. Priestly oil na siya. Exclusive rin na sa ordained minister. Kini siya, dili ni priestly oil. Gitawag na siya common oil. Pwede magamit sa pari, pwede magamit sa dili pari. Gitawag ni siya common oil or holy and exercise oil. Makagamit mo, ana. Nalipay mo, wa? Tanawa ninyo ang libo-libo ka testimonya because of the holy and exercise oil. Mabasa na nato sa Mark chapter 6 verse 13. Daghang giyawaan. Nihilom naman ito. Okay na? Okay na, diha? Kumusta naman mo, diha? No. Muhilom na nagpaimnog huli oil. Ang uban po, mamugat. No? Ano, mamugat mo, manang dool mo sa pari, make a good confession. Mag-renounce man ta karon. General renouncement, dali, rahmuman. Ikamura may mapahid sa holy and exercise oil sa inyong mga party sa lawas. So, Mark chapter 6 verse 13, daghang giyawaan, daghang masakiton, giyaplasan ni laglana, o daghan ng nangaayo. Nalipay mo, wala. Eh, nakubaka kong sunod adlaw, report mong padir kon daghan kay ayon. Pero di tanan ayon. Kaya doon na may sakit nga natural. We need doctors. We need doctors. We need experts. Balance man ta. Di man ta mga fanatic. Kaya nga itong pagtuo, di fanatic, authentic. Ano sa itong pagtuo? Last na ito ngay bless ang inyong incense. Kung doon naman yung incense, candles, rosaries,
Secret images of God, secret images of the saints, scapulars, handbook, Bible, all the religious items in your hands or inyong gisuot. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant now in your mercy, we pray, a very special blessing and powerful blessing on all the religious items in their hands, that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people, to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, may unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Tadaan ninyo yung religious items kay na-bless man na sa general blessing sa simbahan, tanawan ninyo ang gisulti simbahan. May these religious items mightily restrain the devil. Not only the devil, his demons and all unclean spirits, rendering them powerless. So gamit kaayo ang mga sacramentals. Maka-restrain is mga demonyo sa mga yawa o sa tanang unclean spirits. Grabe no? Ganito mo example, ang kauban ni Brad Caloy nga mananagat, nagpalit siya Benedictine ring, yung ipablesan. Doon na siya amigo na banggiitan, high rank sa demonyo. Banggiitan man siyang mananambal. Basta known ganing mananambal, high rank na nga demonyo. Kami na mo ha? Kaya itong ma-amaze ka, high rank na nga yawa. Unya mo react na sa inyo rong sacramentals. Oh, suwayin ninyo guli. No. Mga paso na sila. Diyan na maduulin nyo. Ang nahitabo mo ni, yung experience, sa banggiitang albularyo ngayong amigo. Nasabhidan lang siya sa Benedictine ring. Ningun day ang tambalan. Brad, kung saan na imong gisuot, init kaayo. Kung sa gibutang dire, dili na akong intention ha, mo na gisuot, rendering them powerless. Unable to harm the afflicted, your people, your priests. No? This is lamang ka, tandog na to. Amen! Itong papakan ng Ginoo. Unya ang maong mananagan, iyang gibutang ang katong Benedictine medal, nga na-bless na, holy exercise cross, nga na-bless na, sa iyang pultahan. Ang iyang amigong tambalan, nga kanunay musuri sa ilaha, di na siya ganahan musud. Pre, di lagi ka musud, pre. Unsay naa imong balay. Perting hayaga pre. Samaw kayo pre. O dito siya nakahinumdom ng banggiitan di aing albularyo ang iyang amigo. Amen? Nya, daghan kayong mga albularyo o mga anting-antinga nag-surrender tungod kay itagaan o holy and exercise. Okay. Grabe. Wa sila makonvince akong talk. Na-convince sila sa sacramentals, diha di ay, mauday na'y rason sa simbahan, mauday kinaadman sa simbahan, nga nung mo bless Juda o sacramentals using the rituals of the church. Amen? Nga ka mo, kaya di man mo pare, di mo ka-bless. Only the priest can bless. Manang di mo kabiya sa inyong pare. Pangkaanin nyo inyong kay sila rin makabless anong inyong dala-dala. Wa, nailain pa. Way labot ang pari sa aglipay ha. Kasi ito mo magpabless. No? Paring katulikura. So karon holy and exercise sacramentals na nang naanin nyo. Karon manindog tang tanan, kay mag-unwenting of senses ko, mag-renouncement na, na mag-simple prayer of deliverance ko. Na kung nunay mo singgit, pasinggita lang nastapad ninyo ha. Uy, ayaw na magdagan. Kung ano yung singgit tapad ninyo, pasinggita rin na. Ito rin ang atimanon unya. Okay? Ayaw rin na sila tagda. No. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. In the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication, and I seal this whole area to the most precious blood of Jesus Christ. Dear Mama Mary,
I humbly ask to protect me and all those people in the lives whom we cherish from all the retaliation of the evil spirits. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection. Now, with great devotion, mga igsuon, sabat mo na ko, ato nang isalikway tanan na tong tuoto. Ato nang isalikway ang tanan na tong yam-yam. Tanan na to ng mga orasyon. God is more than enough. Amen? Sabat mo na ko. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. Okay. Unya, mag-start ako deliveransa. Yan ay usa nag-react dari. Asa party sa inyong lawas, nga dunay gibati ninyo, haplasin ninyo holy and exercise oil? Okay? Sugod ako ha, in the name of Jesus. Ako ra, ayan ang maglabot, no? In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon you. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links and bandages between them and all the resources and spirits. In the name of Jesus of Nazareth, to his tremendous power as God, to his most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out all spirit of obsession, spirit of oppression. I command you to depart from them and fill them with your presence, love, healing, and consolation. Exorcisimus te, omnis mundi spiritus, omnis lidio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute, Domini nostri, Jesu Christi, eridicari et fugari, Dei ecclesiae, ad animabos, ad imaginam dicondites, ac prox sacra sit mihrox, draco sit mihidox, Madi ritro satana, non quam sudi mihi bana, sunt malakia libas, FC, binida bibas. Bro, layo ko ato dito bro. Ari lang sa likod, sila? Dada sa likod, palihog. Ayra mo kahadlok. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord. Sign of the cross sa inyong agtang. Kurusin inyong agtang. Uy, kurusin inyong agtang. Ayra mo pag una-una nila ha. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts. Inyong dunggan, kurusin. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God. Ang inyong mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Inyong ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life. Inyong baba. I consecrate your chest that you may believe in God. Imundughan. I consecrate your shoulders that you may take upon the yoke of His service. Inyong abaga. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name. Inyong kamot. I consecrate your feet that you may walk in His ways, inyong tiil. I consecrate your whole being in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Receive the salt of wisdom, it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen.
Kaon mong gamay yung salt, gamay lang kaayo. Okay ra mo? Uy. Okay ra. Kadagan nun na may padir. So doon na itulo, nag-react, no? Muna yung sign nga, grabe ang occult practices sa mga lulog-lula. Oh. So, taga-diriman yun to, di man to among kauban. Nayusa. Oh. Bro, kuha palog. Kuha palog to. Guniti lang ninyo, ha? Mm. Ayaw video, ha? Why mag-video? Guniti lang, ha? Yeah, sabat mo na ako, ha? Mag-cleansing ta. After sa deliverance, mag-cleansing dyan, ha? Muna yung katapusan. Sabat mo na ako. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, mura magdahadlok. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, guriti lang, ha? Oh. By the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession, anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Balingkod sa kadali. Na? Okay ra mo? Panahon ni Kristo, di ba? Mang-react ang mga yawa. Uy. Tinoo dili. Dili katago ang mga yawa sa prayer of deliverance. Kaya ang right do sa mga yawa, ang prayer of deliverance. Ang say right do sa yawa, prayer of deliverance. No. Ang say may right do sa hilanat. Ang say right do sa hilanat, bayujisik. Kung ilantan ka, mainom di ka tusiran. Kung sa may right do sa giubo, tusiran, parehan ako. No? Nalipay mo karong adlaw, nahadlok. Gusto ko, muli mo, waman na tuyuan na to. Nang react na, nagsabot na ita. Waman. So nakakita mo nga Satan is real. Punang kinahanglan tag cares. Kay, di takakita sa yawa, di nang tamag-ampo. Tinood, Brad? Oh, na, background na to, nagsinggit. O, pasinggita lang na. No. Kung makadungog mo, the more ta mag-ampo. Ang atong protection, muna nag-react sila kay nag-ampo taron. Amen! Itong pagpaka ng Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Yako mo ibalik sa kung gwapo kayong classmate, walain si Father Arturo Conrad Legarde. Dagang salamat ninyo. Ogway sa payan. Okay na. Thank you very much, Father Darwin. So at this point, may I request all our priests to please come up to give our token and our plaque of appreciation to Father Darwin. Napayusa. Thank you.
Thank you, Father. Ito mag-react, ibada sa likod, ha? Pwede ipaalsaha sa mga lalaki? Okay. Good afternoon, everyone. Let me read to you the citation. Diocese of Dumaguete, Vicariate of St. Simon the Zealot. Bais, Manhuyod, Manganay, Panyabunan, and Mabinay Parish. Plaque of appreciation is given to Reverend Father Darwin A. Getgano for sharing his invaluable time and expertise as speaker on spiritual warfare, empowerment, and apologetics on June 15, 2024 at the Baez City Evacuation Center Multipurpose Facility, Baez City, Negros Oriental, given this 15th day of June 2024 at Baez City, Negros Oriental. Signed, Reverend Father Lolilo R. Torres, Arvecar Forain, St. Simon de Zealot. And same citation is given to Ave Maria CFD team for sharing their invaluable time and expertise on spiritual warfare, empowerment, and apologetics on June 15, 2024 at Baez City Evacuation Center and Multipurpose Facility, Baez City, Negros Oriental. Please, we would like to request all the members of Father Darwin. Yeah, I'm so sorry. Driso. Ching. Okay, announcement. Ipahatod daw sa simbahan to mga nang react. Kato mga nang react, ipahatod sa simbahan. Sige, sa simbahan na lang ni Idritcho kuno anas Father Darwin. So, mga layon mi sa mga lay ministers, sa simbahan ipahatod ang mga nang react. Ana si Father Darwin. Okay, so thank you very much to our priests. Dagan kayong salamat. So may I request Father Hitchon Amahit for the acknowledgement and then we will conclude our... May hapon. Sa dili pa naman mauli, ato unang pasalamatan ng tanan nga na-involved ini. Una, pasalamatan sa ato ang Ginoong Dios. Ato palakpakan ng Ginoo, palihog! Hello. Okay, bahalag na kahinahinay na tagpamauli. Pasalamat, LGU Baez, through Mayor Luigi Goni and Vice Mayor Mercy Goni, and City Hello. Councilors for the approval for the use of Baez Evacuation Center. Ahong ihangyo ang tanan nga mga kaigsunan. Ngayon yung tapok isi padre, palihog ko. Kay pitig yung inita, maluoy ta. Sige lang, nakapapicture man ta, General, ganina ang tanan human sa Santos nga misa. So, ayaw na mo, doon ni Padre, palihog lang. Salamat. Palihog ka tong naay ni react at ito sa simbahan palihog. Yeah, pasalamat ta sa tanan, mga benefactors and committees of our vicariate, sa financial solicitations, different church organizations, major sponsors, ang sa sound system, Silvino, Ariang Bonanza, catering ang Mama's Day, Cookie Flower Shop, ang LCC, Asherites ang Manhuyod, sa choir sa Mabinay and Panyabunan, and all parishes sa vicariate o sa mga bisita nato sa different parishes and other municipalities and areas. And lastly, kang Father Darwin Getgano, o ka natong tanan. Daghang salamat. Daghang kayong salamat, Father Hitchon S. Amahit.
And I guess that concludes our activity today. Daghan kayong salamat. Okay, so may I request everyone to please settle down sa our final blessing. Final blessing lang ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin ka ng Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amping sa pagpamauli. Daghang salamat kaninyong tanan ug amping. Hello, atong gi-request tong members sa Medics panihog ari sa backstage. Requesting ugyang niyo nato ang mga members sa Medics palihog ari ta sa backstage kay dunay tabang. Ang Knights of Columbus pod kung ani apa, palihog lang tabangan nato ang naay ato ang mga gipang dili gi magibati. Dado nato sa simbahan. Adura nato sila dito kung ano ni Father Darwin. Unya, atong ihangyo ang mga lay ministers sa ato ang mga assignments, aftercare, atong BSC members. Lay ministers, hey, where are you now? If naapay mga youth, mo gusto tang mo ba, sa bais youth, palihog, mga itagtabang ninyo. Mga mamalayi grami sa puti nga sakyan na 96.5A o pwede mairog o gamay kay mularga nami. Thank you.